start ang relasyon guys. Start ang relasyon, pagong Bandawi, o pila ka oras ang biyahe, motor, no? Okay, start ang relasyon. Paingong Bandawi, sa kuan, Park Mall, Mandawi. So start ta karon dire. O pila ka minutes o hours ang travel kadto paingon kung magmotor. So muna sitwasyon karon sa traffic dire sa Konsolasyon, okay ra. Naanot na sa may kuan, Iskina Santa Lucia. Puda na. Dili na kalikos muna, kay ali. Sige na paingon sa Central School. Okay ra kayo ang traffic dire guys, flowing ra kayo, no? Labi na nito sa Gubiaw kay lapad ba lapad. Oh. Mandawi na ta guys, sa Gubiaw. Traffic yun guys. Oh, dahil backing di ka sinapro siguro na. O di nagikan, one pa. No? Stoplight sa may Kanduman guys, Iskina. Murag kaurong tagamay dire. Oh. Kung 4 wheels pa itong gisakyan, langay gyud nay. Taas kayo ang linya, paabot sa go signal. Ito guys tayo. Iskina Kanduman. Okay. Iskina Kanduman. Ta Grand Mall Basak, no? Gaisano Grand Mall Basak. Oh.
Kina pag approaching is kina sa pagsabungan. Build ka po traffic ray guys, tungod ang traffic light. Ang Nisano, Grandland. Mao ni siya traffic situationer nato karon diri no. Sa mga single motor sama nato okay ra. Kina pagsabungan. Kina labugon. Traffic din siya guys. Pero movement lang, makalihok ba? So mga 10:30 sa ubuntag ni siya karon. Namunin na ni sitwasyon sa traffic alas 10 nakapin hapin na alas 11. Pero traffic lang gihapon. Approaching na ta sa Hermag Village, no? Sa Hermag Village. No? Nga, Insula Ratan. Tag-as kay series o, nagsunod. Usas mga cross traffic yun, kay dagko kayong bus ba? Kunata, Insula Ratan. Oh, Insula Square din ay, walay Ratan. Kara ang tawag yun. So, basak na ta guys. Tag-as kayong kabaso ay daghang istanan. Oh.
Villa Rosario Village. Esquina Tabuk. Esquina Tabuk po ta. So, paknaan ta. Approaching ta sa Butuanon Bridge. So, traffic for more. Di anak ta karon sa Butuanon Bridge, no? Limpyo na, di na kayo hugaw. Kata Pacific Mall. Okay. Init kayo guys, auto, nag-guitar rin daw siya. Diyan ata sa nursery. Traffic ko mo. Okay. Naginot lang taning kanal guys. Ano ilay kagian? Birera ta guys, kanal guys. Lusot-lusot lang ta guys. Lusot-lusot.
atras ka daw. Ang buong kita dito. Ilalim ng tulay. Flyover na to, guys. Okay, guys, San Miguel na, guys. Magikay, no?
Lipat ko guys ha, dito ako sa flyover, sa ubo sa flyover agi. Dire man ko sa ibabaw. Itap nagpaagi na ni ron. Ikot na para park mo guys. Tag-20 lang. Ano ang agit signo? Parking? Salamat. 20 lang guys, 20.